Takot pataas. Sulit, amo na tumitaod. Tira udol sa tindahan ba para maklaro na nila ba para mutaran yung nila ni. Gwapo na kung bula ko yung ang saan na sila gara? Ito sa hindahan kay Wayquan ba? Bakit naman diri? Aling kita kan diri sa mga tao ni. Klaro. Bugir oh, pagka miro, daghan na kayo tabangan ng tawanan ni, bisig na ni ron. What? Ay, kailan ako nabusulid kato ng kuan mayor sa unang anak priso. Kumo ni akong ingon sa imuha. Pero karon buutan na kani siya. Grabe na tabangan. Ang dalan karon, lubak-lubak gihapon. Oy, bawal biya na magpapilit tira. Indra, mugo mo yung tiil mo. Nakon to bata ka. Masugaw ay mong naungkol. Mo nimo sila bata na bata. Tukutot kang bata ka karon. Suko day, bahala ka na. Tao dito gusto ko lo. Pastilan. Huy, bawal na! Eh, magbuot-boss sa mga ni trabaho. Pila mga panganak boss ba kasabot sa istoryahan? Uy, bawo simbahan ni ganitong. Taon mi sa. Bawo. Buwan ra magani ba niya. Dili dong pataon. Sa mayor ni. Bruger na. Ay, katong na priso sa korupsyon. Mo gani ito buutan ni sa ron. Bilat sinana nga trabaho ini. Di na pwede. Buutan naman siya. Simbahan, biskan pa. Oh, wag mo na napayo ng dalan roon. Dagkot kay bangag. Dagkin yung pwede kuha. Dagan kayo gipaasa rin mga tao. Saban, tanggalan niyo muna, dili. Ayaw, mo sa tao dagay na ko. Tanggalan niyo mo, dili. Tao dagay no, dili. Hindi ka tanggalan mo, dili. Dili oy. Alam nila, ibalhin na kay oh, simbahan ni diri, huwag may batasan. Ko ang tuhan no ni. Bantay lagi makita ano, mapilitan ninyo balik diri. Tagpa busulid. Kita gusto mo testing dapat. Wala ko ingon. Ay, diri, tindahan. Iyo, papilit ko te. Tao. Papilit pa naman ako dito. Tarap-tarap pagkamiro. Tibak ang agi mo. Ay, boss! Ay, ka na mapapilit? Dagay no, Mas, tiram dyan eh. Nasa bigay na. Kung man, napapilit ako nito, mo tinas poster na mo. Hinay, mga ayaw mo. Poster dai ha, tanggalo na mo kay poster buang na to. Ang tabang sa ulo. Ay, no. Nabusot-busot ng kuan. Nangatag yung tinapang. Ano ko pala? Mahirap kung magdagbugang ako. Buwag ini sa beng. Sapa. Sukaan bersih kayak ko. Pastilan. Uy, unsa man na? Ayay, narukot gatay oh. Iya naman bumi nagtaon. Diyan mo lagi kulihan mo kaya mo tao din hinag tanggal na mo. Una ninyo ba? Usa man kita sa paninda niya yung saliptan. Gani no. Usa naman ang utok ninyo eh. Kuan raman mi dira kapuli. May tao diri ganina. Tara oh. Awa oh. Isa mo nila nabi. Mahirap ang mata na. Pastilan mayor ko man ni. Mayor ko man ni. Usa ninyo? Wala ko na. Ito bro di ay ko. Pastilan Ka magpatao diri ah. Tayo mayor. Abang lagi sa muwak. Daga kita bangan ni. Boss! Wala pa karon. Patong pagtimbahan, hatag ni tag Gismail re. Bikas mo. Unsa mga parte ba nimo sa baag ganyan magsisigit-singgit diri? Alang mga trabahante ni Mayor Broger nga. Nagsugo na sa papilit rin sa kong tindahan nga di ko ganahan. Oh, unsa di yung mayor day? Suswa na lain kini. Sibong tarat-tarat. Di ba kabalo mamilig mayor damulag? Bala ba kisa kong mayor karon? Si Broger. Wow. Broger, mumatang at tag 20 rin ihatag. Kini, boss 15, sulit. Money. Hatag kwarta. Ikaw, tagaan. Ya ako. Ang binaimukan di Gcash number o imong pangalan, imong kasal. Ako'y bahala. Tsaka na lang ay may regis nila na bay. What? Mulag. Chat lang ko si Moni ako number ha. Pero mula ka so karon. Ay mo ko sa ila broger ba mo kalas ko silang grupo. Ha? Oh no. Balik na ko ha. Chat ko ha. Salamat ka ko jud isa ra pud kabutante. Tuog ro siya ba? O balin ko og mayor. Mudawat akong kwarta. Pero solid broger gyapon ko. Utak ba? Biskin siya na ko.